Tungod kay adlawng Domingo human sa among bayanihan sa kalsada, iagda mig birthday party sa among suod nga amigo. Munang nagkuyog mi dayon sa among amigo aron moadto mi. Shortcut lang mi kay aron duol ra. Okay, nagdrive lagi ko, nagsugo ko sa kong amigo nga mag-video. Padong mi sa liluan, shortcut mi diri mi agi sa pulog baring Konsolasyon, luyo sa SM. Madlok sad mi og moagi og highway kay ako ako'y lisensya. Expire pa akong rehistro. Ayaw di ma. Padayon lagi mi swag padagan diri nagpabukid lang mi dapit. Kay layo-layo sa tong yati. Kay yun na lagi ko. Wagi ko makuha sa video. Inira ako mga kauban nga nagsunod. Kaya naabot na lagi may gisugat sa akong amigo na si Ricky Iking. Nasa akong ubang mga silingan. Silingan mo sa una ko ni. Ang birthday. Dito rin ni parking sa ubos tungod kay puno diha sa dalan. Naasa ang kaluha diri nga akong pinakasuod nga amigo si Marjon ug si Marvin Isok. Kaya naa naman ta aton induulon ang birthday boy si GR Limbaga. Nag-content sa ni siya si Kapurdoy. Happy birthday G. So wa dayon ta maglangan, sulod dayon ta sa sulod. Bahalag dahag tao. Ikuha dayon ta og video. Bahalag daghang tao, wagtang na lang ginato itong kauwaw. So, tagahan mo dahil ilang handa sad. May tinibuok ka manok, inasal. Na po si nung warlito di ang amahan, inahan, nga mga maayong tao. Kung kaparte lagi, lingaw kayo si istorya. Pero ang akong amigo, wag yung magpapiri ni punit gidayan siya inasal. Gutom siguro ni sa among bayanihan. Ug diha ako nakitaan si Boss Rodel Limbaga. Siya ang nagkuhanan ng balay nila. Salamat ko kay maunay nagkuhan sa ako welding machine. Nya yang papa katong gajilo, sinong warlito. Mga maayo na silang tao. Siyempre kay busog naman. Automatic. Wa na lain. Palabuhan na di sa hambog. Siyempre na may party na ginang kanta-kanta. Pero ang akong amigo diri usa si Iking Pilunis, nakakita na ganinipot. Tungod kay gabi na lagi. Maayo na siguro maghinay-hinay mi pa uli. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw.